Yo, what's up sa inyo mga mastards? No, karon proceed ta sa next game na to. Walay lain kundi ang Spin the Battle Challenge. I-spin nila ang battle kung sa'y mga pilian nila mao ilaha. Tanaw na to kung sa'y mga options dere. Okay na ay 100 pesos, 500, 1,000, 50, 500, 100, 1,000 ang pinakabutaw na pod piso. Pag makadaog mo ani pangdungag sa ilang piso wifi. Let's go! Grabe, malas na yung kay kong piso ba ko? Kung ba piso ba ni? Muligid ko swimming pool. 1, 2, 3, go! Piso! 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 Dari mana tanaw? 1K, motherfucker! Okay, next. Marike. Again. Hoy, pag siya Spin the battle. Play. Piso! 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 Alis sa diri Marike, alis sa diri. Unsay nakuha nimo? Piso! Unsay kuha nimo? Saman, happy gyapon. Happy gapon, enjoy man, enjoy. Happy kay siya pero nagsakit ang dugan. Okay, 1, 2, 3, go. Piso! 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 Sigwinta, be. Unsay istorya nimo? Sigwinta. Salamat! Si Quinta o di na piso! Okay, next, nice. Pasay ka mo. May cancer ganina. Sige. Ikaw? Piso! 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 Sigwinta. Oh! Wala na piso! Okay, ang 50, malis na nag 500. Okay. Kami lang ipalampo sa 50 ay. Okay. Go, Deng! Lord, kabalo ko para ni sa ako. Piso! Otro. Bakit na sa piso? Pag mamali siya, tuyo ako ikuha. Sige. Piso! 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 1,000. Pila na kuha mo? 1,000! 1,000! Okay, kamay. Piso! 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 Tama dyan yan. Thank you, Boss Marky. Kintoy ng Piso! pinakapada. Piso! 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 Tama na tong 500 ganina. Ha? Buret, 100. Sige, May, ikaw, May. LPT. LPT! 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 Wala ni dalik yan. 100! Wala ni dalik yan. Okay, Kenneth. Sige, 1, 2, 3, go. Kinet! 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 Hoy, si Ana. Okay, 1, 2, 3, go. Piso! girl. Piso! Baby girl! Piso! O karon si Mr. Lem na. Na nag-chance na rin guys. Man. Ano lang, background history lang no kani si Mr. Lim ang pinakawalo mga batos. Dagan na kani siya mga achievements sa kinabuhi. Oh. Sayang ba bata mo na. Mr. Lim. Mr. Lim. Mr. Lim. Congrats sa mga nakadaog og 1,000 og sa piso nga si Marike. Okay, so proceed na punta next game.